Sa Biblia, ang mga ordinaryo nga butang or hitabo maghatag kanato og lalom nga pagsabot pinaagi diha sa paghinabi sa Dios. Usa niini ang simbolismo nga gigamit sa atong Ginoong Hesus diha sa atong ebanghelyo karon. Siya miingon, "Ako ang punuan, kamo ang sanga." Gigamit ni Hesus kini aron matagaan nato og importansya ang atoang pagmakanunayon diha kaniya, ang atoang pagpabilin diha sa iyahang gugma, nga bisan pa sa unsay mahitabo sa atong kinabuhi, sa mga kalisdanan, sa mga pagsulay, kita padayon nga pagpabilin diha kaniya. Kun buot huna-hunaon, ang sanga kahibalo nga kun mubulag siya sa punuan, malaya kini og mamatay. Mao nga walay maayong nga sanga nga mubulag sa punuan. Aron kini makabungag daghan, kinahanglan nga kanunay kining konektado diha sa punuan. Og mausab kini ang gusto sa atong Ginoong Dios kanato nga kita nga mga tawo kinahanglan magpabilin nga connected kanunay sa punuan diha sa Dios og aron kita makapamunga og daghan. Mao nga kinahanglan nga adunay putlon nga mga sanga nga dili mamunga, limpyuhan aron mas daghan pa ang bunga niini. Apan sa atong pagpamalandong, ato ang pangutan-on, no? Ato ang kaugalingon. Unsa man ang mga butang upang hitabo nga mao'y nahimong babag aron kita magpabilin kaniya. Ikaduha, unsa may or naabay mga tao, tawo o relasyon nga angay itong putlon aron kita makapamunga og daghan. Kini ato ang dadon sa ato ang pagpamalandong sa ato mga pagbasa, no? Diha sa unang pagbasa, ato ang nadungog ang struggle ni San Pablo, especially diha human siya na-convert, no? Ngahimo siyang magsasangyaw sa ebanghelyo, naningkamot siya nga matipon ang mga tawo, ang mga tinunan. Apan unsa may reaksyon, wala mutuo kaniya. Kaya nga naman, ang mga tawo, gahuna-huna nga, kining tawhana maunay sa una ang ka-persecute, no? Sa ni Kristo. Apan karon maunay nahitabo, nga nung nangulo man siya sa pagpatipon kanato. Apan ato hinumduman, nga kining gihimo ni San Pablo, kini siya nahitabo, human siya na bag-os ang kinabuhi, human niya na sinati ang Ginoo, no? Diin, naghatag kini og dakong gahom siyang kaugalingon nga aron iyahang isangyaw ang ebanghelyo. Mao nga sa iyang pagbag-o siyang kaugalingon, dili diha-diha dayo nga nito ang mga tawo. Mga kinahanglan, limpyuhan pa niya iyang kaugalingon, pamutlon pa niya ang mga sanga nga dili na kinahanglanon aron muto ang mga tawo kaniya. Mao na nga sa katapusan sa pagbasa, sa unang pagbasa, ato ang nadungog nga nahimong malinawon ang simbahan. Unsa nga simbahan? Simbahan sa Judea, sa Samaria o sa Galilea. Mao kini ang simbahan nga kaniadto katibulaag, no? Apan nalig-on og midaghan og ang mga tawo nagkinabuhi nga mahadlokon sa Ginoo. Og ato pamalandungan, mao ni ang mga bunga nga napupo ni San Pablo sa iyaha diha nga paran sa pagsangyaw sa ebanghelyo, diha sa iyang pagpadayag, no, sa ato ang Ginoong Hesukristo. Apan sa iyang paghimo nini, dili sa yun, no? Muna nga wala siya na pulan, no? Nga kay wala may naminaw niya, adi ako magpadayon. Kung dili padayon siya, mauna nga nakapamuko siya sa bunga sa iyahang mga pag-antos. Sa ikaduhang pagbasa, si San Juan konkreto nga naghatag kanato og usa ka paagi aron kita magpabilin diha sa Ginoo. So unsa man nga paagi aron kita mahimong magpabilin diha sa Ginoo? Mao kini ang pagtuman sa iyang mga sugo. To remain always diha sa Ginoo, we have to follow his commandments. Mauna nga sa atong kinabuhi, no, kining pag-ampo, kining ato ang mga meditation, contemplation, no, dili ra ni siya taman diha. Kung dili ang ato ang pagpabilin sa Ginoo,
ato ang makita diha sa ato ang paghigugma, pag-alagad, pagtabang sa ato ang isig katawo. That is to remain in Christ, no? Nga dili lang lutaw, no, nga sige ra tag-ampo 24 hours a day, unya wala po tayo gibuhat, no? Apan ang gusto ni Kristo diha sa ikaduhang pagbasa yang gipadayag, nga kung kita ganahan magpabilin kanunay diha siyang gugma, kinahanglan atong ipakita sa buhat, kinahanglan ipakita diha sa paghigugma, sa pag-amuma, sa pagtabang sa atong isigatawo. Ug mausab kana nga diha sa ebanghelyo gibalik-balik kining pulong, pabilin kamo kanako, ako ang punuan kamo ang sanga, ang magpabilin kanako, ako magpabilin diha kaniya. Kining pulonga ganahan si Kristo nga ato aguni siya pong ikuan, internalize tong kaugalingon. Tungod kay dili siya ganahan nga mahimulag ta kaniya. Mao na nga all the time ang Ginoo ganahan nga dili ta mawala sa iyahang pananaw. Apan kita nga mga tawo, mahimo ta pamaagi aron makalikay ta, no? Aron makalusot ta, no? Aron dili ta makit-an sa Ginoo. Mao na nga ang iyang sulti, magpabilin kamo kanako aron ako magpabilin diha kaninyo. Apan sa atong magpaningkamot ni ini, unsa una to pagkahibalo nga kita nagpabilin sa Ginoo? Unsa may mga timailhan nga kita anaa sa presensya sa Ginoo? Una, ang timailhan isip Kristiyanos nga kita nagpabilin kaniya, kining dili ta mutuo nga kining mga grasya nga atong nadawat karon, produkto ni sa swerte sa kinabuhi or magic pa ni sa itong kinabuhi. It's not about that. Kundili, kining ato ang gitagamtam ng mga gasa, maukini ang bunga sa ato ang pagkamakanunayon diha sa Ginoo. Sa iya, nga iyang gihatag kanato. Dili ni siya produkto sa swerte, no, or sa magic, no, or unsa diha, nga mauni ang ato ang gitagamtam karon. Kining ato ang survival sa at, kining in the midst of this pandemic, dili ni siya swerte, kundi mauni bunga, no, sa ato ang pagkamakanunayon diha sa Ginoo. Munang usa ka paagi, no, usa ka sinyalis nga kita nagpabilin diha sa Ginoo, nga dili ta mutuo ni anang mga swerte, no, kundi we believe in the providence of God nga siya kanunay maghatag kanato sa ato ang gikinahanglan. Ikaduha nga sinyalis, mao nga kung kita dili na makauna-una og panimalos or dautan sa atong isigatawo, that's the sign. Sinyalis ka na ang kita nagpabilin sa gugma sa Ginoo. Kanang bisag dauton ta, nga bisag gipasakitan ta, nga bisag gamang-gamang tag-istorya, kunya dili ta maghuna-huna og panimalos, dili ta maghuna-huna og dautan, that is a sign nga kita nagpabilin sa gugma sa Ginoo. Apan kita gadi manghuna-huna og dautan, panimalos, then wala pa tani anang maong stage, no, sa atong pagpabilin sa Ginoo. Ikatulo, kining dili ta ma-discourage bisag unsay nahitabo sa atong kalibutan karon, no? Especially katong gi-report to sa India, no, katong daghan na kayo nangamatay. Despite of this, we have to remain always diha sa grasya, sa gugma sa Ginoo. Kanabang bisag mag-uulta, okay ra nang mag-uulta. Ang importante, dili ta mo surrender, dili ta mo discourage, nga dili ta mawala ng paglaom diha sa ato ang kanunay nga pag-intrust sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. Maunay kagsunan ko diha ni Kristo, maunay ang awhag ka nato this ikalimang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Kitang tanan di awhag kanunay nga magpabilin diha sa grasya, sa gugma sa Ginoo, o ginaot nga kita mamunga og daghan. Amen.